Mayong hapon, kanatong tanan mga igsoon, mga igala, mga parinti. O salamat kayo sa atong buhi nga Dios din na kita nagapadayon sa atong mga gibuhaton mao ang pagproklamar o pagsangyaw sa ebanghelyo sa Ginoo sa mayong balita. O sa dili pa ta mato sa unahan mga igsoon, mga parinti, mga igala, ato sang gipanibaya ang tanan sa usa ka maayong hapon. Kanatong tanan kutob sa maabot ni aning live broadcast through Facebook sa kamayong hapon atong gigreet ang atong pangulo sa Church Leader Institute nga walain ko dili si Reverend Dr. Elmer Carino nga nakabase diya sa Binangonan Rizal. May hapon ka rin mo, Dok. Salamat kay naaka. O salamat usab sa atong senior pastor nga kanunay nga nagagiya ka nato. O nagadasig ka nato, nagtudlo ka nato, aron kita makapadayon sa padayon sa bulhaton sa Dios sila binang pagsangyaw pagwali sa aming balita. O kato sa gigreet ang tanan mga kaigsuuna diri sa The Holy Spirit Community Church diri sa Purok Uno, Busa, Cagayan City. Di nahimutang ang simbahan ng iglesia sa Dios. Uban ka nga Pastor Emmanuel Carino nga may nagdumala niini. O salamat kanatong tanan mga kaigsuonan tungod kay kita kanunay gyud nga gidasig sa pulong sa Dios nga kita mo padayon sa atong pag-alagad sa Dios mga kaigsuonan o mo padayon usab kita sa pagpamalandong ug pagpaminaw sa pulong sa Dios tungod kay ang pulong sa Dios importante man sa atong kinabuhi. Ilabi na kayo diya sa atong espirituhanon nga bahin sa atong kinabuhi. Naingon si Jesus mga igsoon sa iyang mga pulong. Mateo 4:4. Ang tao wala lamang mabuhi sa tinapay, kundi nabuhi usab siya pinagi sa pulong sa Dios iyahang madunggan. So importante kayo mga igsoon ang pulong sa Dios mo nang atong ning tinguhaon. Kanunay ta mo kaon sama sa atong pisikal nga lawas, kanunay nga nagakaon kada adlaw. Buntag udto hapon ano na pay mga snacks, mga kaigsunan, mga igala, mga parinti. So inana usab sa atong kinabuhi nga nagalagad sa Dios muka ato sa kining pakanon sa mga espirituhanon nga pagkaon nga mao ang pulong sa Dios mga kaigsunan. Hallelujah. Kay ang atong mga tagsa ka mga pagtuo nagsugod man ingon ang Bible mga kaigsunan, nagsugod o nagsumikat kini ang atong pagpaminaw, ang atong mga pagtuo diha sa pagpaminaw nato sa pulong sa Dios mga kaigsunan. Hallelujah. Salamat sa Dios mga kaigsunan. O gato sa gitimbaya, ang igreet ang atong mga higala sa Facebook, atong mga paryente, daghan kayong mga dablo, mga bugayon, ug sa tanan nako nga mga kaparintihan nga nagsunod sa tuwang programa bisan pa diya sa Facebook. Salamat nga kamo kanunay nananaw, kanunay mo nanalinghog sa pulong sa Dios, kanunay mo namati, ug salamat kayo sa kamo nag-follow sa atong Facebook page mga kaigsunan. Salamat usab nga kamo nag-subscribe diya sa atong YouTube channel. Dalay ko ng Ginoo mga kaigsunan, mga paryente. Ang pulong sa Dios labihan ka importante sa atong kinabuhi tungod kay kung wala ang pulong sa Dios ang atong kinabuhi mga igsuon ang Bible nga wala kitay arang mahimo sa atong mga kinabuhi tungod kay ang pulong sa Dios mo man ni mugiya kanato mga igsuon. Samtang kita nagapadayon ug pagpanikay sikay diri bago sa kalibutan samtang kita nag-alagad sa atong buhi nga Dios mga kaigsunan. So nilitang na sa kahaponon mga igsoon, magdala kong mensahe, mag-isgot ko may tungod sa kaluwasan. Mga kaigsunan tungod kay ang kaluwasan mga igsoon, labihan ka importante sa atong kinabuhi mga igsoon, mga higala. O bisan pa sa tanan akong mga paryente. Ang akong tema na initaklas kahaponon, ang mapadayonon nga pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan nganha kaninyo. So manay tinguha o manay sulti mga kaigsunan sa pulong sa Dios. O mausab ni dako namo nga tinguha ingon nga mga magwawali sa pulong sa Dios nga kami maka
sangyaw aron ang tanan nga mga tao makadungog, mutuo, mudawat sa pulong sa Dios o labaw sa tanan sila makaangkon o makadawat o makasinati iyang maangkon ang kaluwasan mga igsoon. So muna among katuyuan ug mao ni purpose ngano ang mayong balita, ang Biblia nagapadayon sa pagsangyaw diha sa inyong mga kinabuhi, mga igsoon, mga higala, mga paryente. So kung namoy mga Biblia diha mga igsoon, atong ning kwaon mga kaigsunan ug atong ablihon ang atong mga Biblia. Ang atong teksto karon na atong makaplagan makita nato sa unang Korinto. Kapitulo 15, 1 hangtod sa 11, mga igsoon, mga higala, mga paryente. Ako usbon, unang Korinto 15, 1 hangtod sa 11. So akong basahon ang pulong sa Ginoo. Mga igsoon, pahinumduman ko kamo sa maayong balita nga giwali ko kaninyo. Gidawat ninyo kini o gimarugan ninyo ang inyong pagtuo. Verse 2. Mao kini ang maayong balita, ang mensahe nga akong giwali kaninyo. Maluwas kamo pinagi sa maayong balita kung magpabilin kamo niini nga malikon. Gawas kung takhaw lamang ang inyong pagtuo. Versikulo 3. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga mahinungdanon kayo. Kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala. Sumala sa naisulat. Verse 4. Gilubong siya og sa ikatulong adlaw. Gibanhaw. Sumala sa naisulat sa kasulatan. Verse 5. Nagpakita siya kang Pedro. Ugunya ngadto sa 12 ka mga apostoles. Versikulo 6. Unya sa usa ka higayon, nagpakita siya ngadto sa kapin sa 500 sa iyang mga sumusunod o kadaghanan kanila buhi pa. Versikulo 7. Unya nagpakita siya kang Juan, kang Santiago o sa tanang mga apostoles. Versikulo 8. Sa katapusan nagpakita usab siya kanako bisan pod ako sama sa usa ka na tao sa dili husto nga panahon. Verse 9. Kay ako ang labing ubos sa tanang apostoles o dili gani ako angay na tawgong apostol kay ilutos ko man ang simbahan sa Dios. Versikulo 10. Apan pinagi sa grasya sa Dios, nahimo akong ingon niini og ang grasya nga iyang ihatag kanako wala gayon makawang. Labaw hinuon akong naghago kay sa ubang mga apostoles og kini dili bunga sa akong paningkamot kundi sa grasya sa Dios nga anaa kanako. Versikulo 11. Busa dili mahinungdanon kung ako ang nagwali o sila. Ang mahinungdanon mao nga kami nagwali og kamo mituo. Magkamputa, labing gamhanan og galayon namo nga Dios, amo kang giday, amo kang gisimba sa espiritu ug sa kamatuoran. Amo kang ipasalamatan Lord sa imong mga pulong nga among nadugan karon. Og ingon imong mga anak o ingon imong mga lagang Father God ako nagampo sa ngalan ni Kristo Jesus. O uban sa Espiritu Santo nga may mga panlihok bisan pa gani kanako kadagad nga magabatbat sa imong pulong. Imong dugangan panalangin ang imong pulong kadagad. Imo kong gamiton nga instrumento Lord God aron ako ma-proklamar ang imong pulong nga naghatag og kaluwasan. Imo sa panalanginan ang tanan akong mga higala sa Facebook. At tanan akong mga paryente. Ang tanan akong mga kaigsunan nga nagasunod niining imong programa kadagad. Salamat sa lihok niini. Salamat nga imong giablihan ang ilang mga espirituhanong nga kinabuhi ang ilang kasing-kasing nga malinawaton o andam gayon nga modawat kung mangkon sa imong pulong. Amo kang ipasalamatan in Jesus name. Amen. O amen. Okay mga kaigsunan, dito kayo ang pulong sa Dios. Akong balikon ang atong topic karon o tema sa atong wali mga kaigsunan. Ang mapadayonon nga pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan nganha
kaninyo. So dito ti kayo mga kaigsunan sa atong kinabuhi nga ano na kitay tinguha o willing kita, wala kita kanunay nga maminaw, mutuo o mudawat sa maayong balita tungod kay para mani sa atong mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Ilabi na kayo diya sa atong espiritual nga kinabuhi mga igsoon, mga higala, mga parinti. Mao ni pinaka-importante sa atong mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Samtang kita nagapadayon o pagpanigay-sikay ni ining kalibutan na mga igsoon. Hallelujah. So, nining takna, una sa tanan, atong masayran kung unsa ang maayong balita. Hallelujah. So, sumala sa nasulat sa balaang kasulatan mga igsoon nga si Apostol Pablo nagtudlo para kanatong tanan. Iya kita ang gipahinumduman pinagi sa maayong balita. Atong mabasa sa unang Korinto 15 versikulo 1 mga kaigsunan. Kung naamoy mga Biblia diya, dumawin ninyo mga kaigsunan. Hallelujah. Dito kini ato mensahe karon mga igsoon. Ingon si Apostol Pablo, mga igsoon, pahinumduman ko kamaw sa maayong balita nga giwali ko kaninyo. So, ang pulong sa Ginoo kanunay nga nagapahinumdom sa matag usa kanato mga kaigsunan, mga higala, mga paryente. Ug mo ni iyang giingon mga igsoon. Hallelujah. Nga sumala sa bersikulo 2 nga mao kini ang maayong balita. Ang mensahe nga akong giwali kaninyo. So sa atong kalibutan karon mga kaigsunan, daghan kayo nagsulputan nga mga balita. Bisan pa diya sa Facebook, sa YouTube, daghan kayo nanungha nga mga magwawali, mga mini nga mga magwawali o bisan pa ang mga propeta. So ato silang maibalan mga kaigsunan pinagi kung kita anunay kaalam o kita nasayod sa tibok kamatuoran sa Biblia mga igsoon. So kita gipahinanawan sa maayong balita o walay lain nga maayong balita nga angayan natong paminawon, angayan natong tuhuan o bisan pa atong dawaton sa atong kinabuhi ang maayong balita o Biblia. Kay mo maning mensahe mga kaigsunan. Mao ni kinatibukan nga mensahe sa kaluwasan mga kaigsunan, mga higala. Excuse me. Sumatod pa sa versikulo 3, gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat. Akong balikon mga kaigsunan. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga mahinungdanon kaayo. So kita diay natulungan na sa pulong sa Dios mga kaigsunan. Hallelujah. So dining takna ang mga kaigsunan. Hallelujah. Bisan pa nga di kanamo og sa tibok namo nga team o sa tanan sa atong Ginoo mga kaigsunan. Diri sa Holy Spirit ano church mga kaigsunan, salamat kay naa ang iglesia sa Dios nga nagpadayon og pagpanunlo sa pulong sa Dios. Salamat nga daghan iyang gigamit nga instrumento aron kami matudluan, kamo matudluan sa pulong sa Dios. Tungod kay nag-ingon ang Biblia nga mahinungdanon ni kaayo mga kaigsunan. Sumala sa bersikulo 3 mga kaigsunan. Si bisan kinsa ang nakadawat niini kinahanglan nga iya kining ipaambit mga kaigsunan. Bot pasabot. Kinahanglan ni itudlo para sa tanan. Libre ni mga kaigsunan, wala ni siyay bayad mga kaigsunan. Usmula ko ang versikulo 3. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga mahinungdanon kayo. Kini mao si Kristo namatay alang sa atong mga sala. Sumala sa naisulat sa kasulatan. So para na din kanato mga kaigsunan. Muna nakaingon ang pulong sa Dios mismo. Si Apostol Pablo nga mahinungdanon kini kayo. Ang may balita mga kaigsunan nga mao si Ginoong Hesukristo
namatay alang sa atong mga sala. Kuman siya mamatay mga kaigsunan, sumala sa versikulo 4 sa unang Korinto kapitulo 15 versikulo 4 nga si Jesus gilubong siya og sa ikatulog adlaw gibanhaw siya sumala sa nahisulat sa kasulatan mga igsoon. Sumuni maayong balita nga si Kristo Jesus namatay para kanimo, para kanato, para kanato tanan mga kaigsunan aron mapasaylo ang atong mga sala mga igsoon. Hallelujah. Sumala sa kasulatan siya namatay o guman siya matay siya kinubong og sa ikatulog adlaw siya nabanhaw. Wala lain nabanhaw mga kaigsunan diya sa kamatayon. Hallelujah. Kundi si Ginoo Jesucristo lamang mga kaigsunan. Nagpasabot nga siya Dios, Ginoo, manluluwas sa atong kinabuhi mga kaigsunan. Hallelujah. Wala lain nga nagpakamatay para ngani kanato kundi si Ginoo Jesucristo mga kaigsunan, mga higala, mga parente. Aron lamang kita mapasaylo sa atong mga kasalanan mga igsoon. Kung wala siya namatay, wala siya ni angkos mga kaigsunan, dili kita makabaton o kaluwasan mga igsoon. Kung wala mamatay si Ginoong Hesus, wala siyang mabanhaw mga igsoon. Kung wala siyang mabanhaw, mahimong kawang ang atong mga pagtuo nganha kang Jesus mga igsoon. Muna giingon sa Biblia mga kaigsunan. Ato nang mabasa sa versikulo 19 mga igsoon. Versikulo 17 mga igsoon. Kung wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang atong mga pagtuo. Atong pasahon mga kaigsunan. Unang Korinto 15:17. O kung wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang inyong pagtuo o makasasala gihapon kamo. So kung wala ko mabanaw si Kristo, mahimong walay bili ang atong mga pagtuo. Naghago-hago lang tagwali niya. Way mo to mga kaigsunan. Bitaw mga kaigsunan. Ang kamaturan nga si Kristo na banhaw. Hallelujah. Ako malikon. Kung wala banhaw si Kristo, kawang lamang ang inyong pagtuo o makasasala gihapon kamo. Padayon ta sa 18. Nagpasabot usab kini nga nangalaglag diay ang mga nagtuo kang Kristo nga nangamatay na. Sa 19, kung ang atong paglaom kang Kristo ko tobra kining kinabuhian, kita ang labing makaluloy sa tanang mga tao. Mga kaigsunan, mga higala, atong tuhuan na si Kristo, Ginoo, Dios manluluwas, mananambal bagyan sa atong kinabuhi. Sa Muslim mga kaigsunan, si Jesus propeta na sa ilaha. Hallelujah. Yes, propeta na sila. Dili wala sila miilakan Jesus nga Dios Ginoo manluluwas o mananambal sa ilang mga kinabuhi kundi si Jesus kasara ka propeta. Pero dili na tinuod mga igsuon. Kay kung propeta pa si Jesus, wala siya mabanhaw mga igsuon. Hallelujah. Ang ilang gituhuan nga ang ilang Ginoo nga si Allah mga kaigsunan, wala man mabanhaw asa naman wala mga kaigsunan. Hallelujah. Pero si Jesus nabanhaw mga igsoon. Aron mahimong ang atong mga pagtuo sa Ginoo mahimong kining malikon mga igsunan. O mapadayonon diha sa atong pagpadayon, sa atong pagpangalagad sa Dios mga kaigsunan. So mao ni maayong balita mga igsoon nga angayan natong dawaton, angayan natong tuhuan, angayan natong i-embrace, atong higugmaon mga kaigsunan, labaw sa tanan atong iginabuhi ang pulong sa Dios. Ang toyo maguniini mga kaigsunan, kay aron kita maluwas. Wala gilain mga igsoon. Aron kita maluwas mga kaigsunan. Ato nang masayaran niya sa unahan. Hallelujah. So padayon ta mga igsoon, ikaduhang bahin sa atong mensahe. Dahil pangutanan diri mga kaigsunan. Nganong nagpadayon man ang pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan nganhay kanatong tanan mga kaigsunan. Ako musbon, nganong nagpadayon man ang pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan nganhi o nganha kanato mga igsoon.
Una mga kaigsunan, nagpadayon ang pagpangwali o pagsangyaw sa maayo o balita sa kaluwasan. Una nga rason mga kaigsunan, aron kita maminaw. Umanta maluwas, umanta makapati sa pulong sa Dios mga kaigsunan. Hallelujah. Nag-ingon ang Biblia nga kinahanglan ka magpatalingog. Bot pasabot, kinahanglan ka maminaw sa pulong sa Dios. Pangutana, igsoon, naminaw ba? Imo ba ipaminawan ang pulong sa Dios? Mga igsoon. So tiyata ka, igsoon, higala, ako mga parente, ang pagpaminaw sa pulong sa Dios pinaka-importante kaayo sa atong kinabuhi. Ingon nga mga Kristohanon, mga kaigsunan. Kaya naman, tungod kay diri nagsugod ang atong mga tagsa-tagsa ka mga tinuod nga pagtuo mga kaigsunan. So wala sa sulat ni Apostol Pablo sa Roma 10:17. Ang atong mga pagtuo nagsugod sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Kung di ka maminaw, mga iso. Paminaw yun sa pulong sa Diyos sa matag karon niya. Tingwa ang pulong sa Diyos nga kinahanglan gid nimo paminawan mga kaigsunan. Hallelujah. Kay maunay tambal mga kaigsunan sa imong kinabuhi. Hallelujah. So kinahanglan maminaw kay mao man pagkaon sa atong mga espiritu. Ingon si Jesus, ang tao wala lamang mabuhi sa tinapay, kundi nga buhi usab siya pinaagi sa pulong sa Dios nga iyahang madunggan mga igsoon. Ikaduha ka rason mga igsoon, nganong nagpadayon ang pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan nga kaninyo aron kitang tanan mutuo. Amen. Aron kita tanan mutuo. Dili malales nga dili tanan tao mutuo sa maayong balita. Amen. Naay mga relihiyon karon mga kaigsunan nga ang Biblia dili nila gatuhuan. Amen. Ato nang nasayran mga kaigsunan kung dili lingid sa atong mga pagpanagot nga daghan pagayon ang mga katawhan nga dili matinhuon sa iyang mga pulong. Ilabi na sa Biblia mga kaigsunan. Kining pulong sa Dios, kining Biblia mga kaigsunan. Hallelujah. Ato ra ning tuhukan mga kaigsunan. Kay dili makapatunta. Dili sa Biblia pinagi sa itong pagtuo kan Jesus kita maluwas mga kaigsunan. Asa mabasa sa Biblia? Marcos 16:16. Atong basahon mga kaigsunan. Unsay giingon sa Marcos 16:16. Nagpamatuod ni mga kaigsunan nga sadyang atong tuhukan ang Biblia, ang may balita, ang pulong sa Dios kita makabaton og kaluwasan. Amen. Kung mutuo ta mga igsoon, hallelujah, kay dili magyud nagbasi ang atong kaluwasan mga kaigsunan. Amen. Marcos 16:16. Nagingon, ang muto ug magpabunyag maluwas. Amen. Apan ang dili muto silutan. Hallelujah. Kanunay nagtudlo ang pulong sa Dios mga kaigsunan nga kinahanglan gyud ang mga katawhan sa Dios o ang mga anak sa Dios adunay kasing-kasing nga matinhuon sa Biblia o sa pulong sa Dios mga kaigsunan. Sa ingon Marcos 16:16, ang muto ug magbabunyag maluwas. Maluwas ka mga kaigsunan kung muto ka mga kaigsunan kang Jesus. Dili ka sa relihiyon mga kaigsunan kay walay makaluwas. Dili makaluwas ang relihiyon mga igsoon, mga higala. Kundi ang bugtong makaluwas ngani kanato mga igsoon kundi ang pulong sa Dios mga igsoon. Matod pa sa Ebanghelyo sa Juan 3:16 atong basahon mga kaigsunan. Hallelujah. Memorize din ako mga igsoon pero gusto na ko basahon. 3:16. Sa Ebanghelyo ni San Juan 3:16. Kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalimutan o tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak. Aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kundi makabaton noon sa kinabuhing dayon. So klaro dili mga igsoon, ang motuo, ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag. So kini kaniya si Jesus ni mga kaigsunan. Ang motuo kang Jesus dili malaglag
kung dili makabaton ninon sa kinabuhi dayon. Dili siya malaglag. Hallelujah. Kung dili siya makabaton sa kinabuhi dayon. Unya nagingon ang bersikulo 18 mga kaigsunan, ang tanan nga moto sa anak mao ni si Jesus mga kaigsunan, anak sa Dios. Ang tanan nga moto sa anak dili silutan. Apan katong dili moto kaniya gisilutan na kay wala man siya moto sa bugtong anak sa Dios. So ang moto mga kaigsunan dili silutan. Pero ang dili moto gisilutan na. Hallelujah. Diyan ta sa bersikulo 36. Ang moto sa anak may kinabuhi dayon. Apan ang dili moto sa anak dili nakabaton sa kinabuhi dayon. Magpabili ninon kaniya ang kapungot sa Dios hangtod sa kahangturan. So gibalik-balik mga kaigsunan diri sa Ebanghelyo ni San Juan 3:16 o sa bersikulo 18 o napapag din sa bersikulo 36. So usa na sila nga kahulugan mga kaigsunan nga ang tanan nga moto sa anak kung pasabot ang tanan nga moto kang Jesus nga mao ang anak sa Dios dili sinutan mo dili siya makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Alam yato mga katawan nga dili motuo kang Jesus ingon nga Ginoo manuluwas o pananambal pagyon sa kinabuhi sa tao. Ingon ang Biblia din sa bersikulo 36 nga magpabili ninon kaniya ang kapungot sa Dios hangtod sa kahangturan. So kung pasabot mga kaigsunan, mapungot diay hapon ang Dios sa mga tao nga dili mutuo ganha kaniya. Umay ingon diri sa bersikulo 36. Magpabili ninon kaniya ang kapungot sa Dios hangtod sa kahangturan. Pero alam ka nato nga matinuon sa pulong sa Dios mga kaigsunan. Hallelujah. Dili na kita silutan. Dili na kita hinukman sa silot mga kaigsunan sa mala sa Roma 8:1 mga igsuon. Kay kita nagatuo naman mga kaigsunan ng Jesus. Ingon nga iyang anak. Gituwa naman nato si Jesus Christ. Ingon nga anak sa Dios. Bugtong anak sa Dios mga kaigsunan. Siya Ginoo, siya manluluwas o siya mananambal pagyud sa atong mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi mga kaigsunan. So importante kayo nga ano na tayo kasing-kasing nga matinuon sa Biblia mga kaigsunan. Nanagali mo sa na to mga igsoon atong tuhukan. Atong tanaw ng Biblia kung tinuod ba? Tinuod ba ning nagwali me? Kay may balan man nato mga kaigsunan kung dili siya tinuod. Kung siya nagpinutbot ra agwali sa pulong sa Dios. Mabasa nato mga kaigsunan sa Biblia. Ato silang may balaan mga kaigsunan. Hallelujah. Ikaw ng Biblia nga kung naagali magwali nga kaninyo nga wala hisubay sa Biblia. Ulay ang ilang giwali mga kaigsunan. Ayan ninyo tuhoy. Pero kini mga kaigsunan, ang Biblia gikan sa Genesis hangtod sa pinalaya o Revelation, mao gini pulong sa Dios mga kaigsunan. Hallelujah. Mao gini pulong sa Dios nga ngayon natong tubukan mga kaigsunan. Magpatuntag kasing-kasing nga matinhoon mga kaigsunan. Ilabi na kayo sa Biblia mga kaigsunan. Mga igala, mga parinti. Number 3 mga igsoon. Number 3 nga rason nga nung nagpadayon ang pagsangyaw sa may balita sa kaluwasan nganhi kanato aron ta mudawat. Amen. Importante ang pagdawat sa pulong sa sumanato gituhuan ang iyang pulong mga kaigsunan. Dili lang tataman nga mituko dili ato dawaton ang mensahe nga giproklamar o gisangyaw sa atong mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, mga kaigsunan, mga higala, o bisan pa ang akong mga paninti. So balik ka sa unang Korinto 15:1 mga kaigsunan. Hallelujah. Unang Korinto 15:1. Mga igsoon, pahinumduman ko kamo sa kayong balita nga giwali ko kaninyo.
Gidawat ninyo kini o gibarugan ninyo ang inyong pagtuon. So, ang pinaka-importante mga kaigsunan, ilabi na kamo akong mga paryente. Umanin nyo madungog ang mensahe sa pulong sa Dios, ang mensahe sa kaluwasan, mga igsoon, inyo ning tuhuan. Kung dili pa kayo ninyo masabtan, hallelujah, naman may diri mga kaigsunan, pwede mo mo-comment ya, pwede mo mo-hatag o komento diya sa atong comment section sa atong live diya sa Facebook. Kung dili ninyo masabtan mga kaigsoon, pwede mo mangutanan diya. Comment mo mga igsoon kay ato nang tumagon o ato nang i-explicar pag-ayo nga na kaninyo ang mga pulong sa Dios nga wala kaayo ninyo masabti mga kaigsunan, mga higala. O kayo po kalimot mga igsoon, pangayo kaalam sa Dios. Patabang sa Ginoo mga kaigsunan, aron imo masabtan ang Biblia mga kaigsunan. Kay without the Holy Spirit mga kaigsunan, lisod yun nimo masabtan ang Biblia. Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Gawas ko ng tao, iganak, pag-usap, dili siya magkika sa ginharian sa Diyos. Maglisod ang tao mga kaigsunan pag-sabot sa Biblia kung siya dili ma-born again. Dili mahimugso pag-usap niya sa Espiritu. Kita na, kuwan man ta na nataw man ta, kausap naman ta, mataw. Sa atong mga, kita gikan sa atong mga inahan, no? Gikan sa taguangkan sa atong mga inang kausap na tamataw. Pero kini akong gingon nga born again nga kinang magpakataw pag-usap mga kaigsunan. Kinahanglan ka mag-born again sa Espiritu mga igsoon. But pasabot mga igsoon, kinahanglan nga makunik pagbalik ang imong relasyon ngadto sa Dios. Kay putol man mga igsoon. Kinahanglan ka mahimugso, magpakataw pag-usap diya sa Espiritu mga igsoon. Aron sa iyo na dayon nimo masabtan ang pulong sa Dios tungod kay the moment nga imo nanunggan ang may balita nga giproklama og sangyaw nga nasa imong ginabuhi, imong gituhuan, imong gidawat si Jesus ingon nga Ginoo maluluwas sa imong kinabuhi. Ingon ang Biblia mga kaigsunan nga ang Espiritu sa Dios yang ipatik nga nasa imong kasing-kasing. Ug kay ipatik naman sa Dios human imong gidawat si Kristo sa kasing-kasing gayon. Imo siyang gituhuan, imo siyang gidawat, ingon nga Ginoo maluluwas sa imong kinabuhi. Ang Biblia nag-ingon mga igsoon nga yang Espiritu Santo yang gipatik na sa imong kasing-kasing. Ug tungod niya na mga kaigsoon, ikaw nahimong anak sa Dios. Tungod niya na sayo na nimo pagsabot sa Biblia mga kaigsunan. Kaya kining Biblia spiritual mga kaigsunan. Alidaghan kayo ang mga pasahe niini nga naglambigid diya mahitungod sa espirituhanon. Sa labi na sa atong mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. So naapoy mga literal, mga physical, emotional sa Biblia mga kaigsunan, pero kasagaran gyud mga kaigsunan atong masabtan ang Biblia pinagi sa espiritual, espirituhanon nga pamaagi. So kinahanglan ta mudawat sa may malita mga kaigsunan. Dugay na din ang isanyaw mga kaigsunan. Tigali dugay na nga panahon ikaw paminaw, nagapataling mo, pero sa sunod sa imong kasing-kasing, wala pagit mo tinuray nga gidawat ang may balita nga mao si Kristo Jesus mga kaigsunan. Sunod mga igsoon ang ikaupat nga rason nganong nagpadayon ang pagsangyaw sa may balita sa kaluwasan nganhi kanato tungod kay kaupat ta mga igsoon aron ta hinulsol o mubalik sa Dios. Buhat 3:19 atong basahon. Importante sa kinikaayo mga kaigsunan. Hallelujah. Nga sa atong kinabuhi na atay kinahanglan nga sa matatunugon niya sa atong kinabuhi kita maghinulsol mga kaigsunan. Hallelujah. Amen. 3:19 Busa pag hinulsol kamo o balik sa Dios aron mapaso niya ang inyong mga sala. Kung imo ninyo kini maabot kaninyo ang bagong espirituhanong kusog gikan sa Ginoo ug unya ipadala niya ang Mesiyas si Jesus nga iya nang gipili alang kaninyo. So pag hinulsol mga kaigsunan kaysa matagaron niya sa atong kinabuhi makasala gyud ang tawo mga igsoon. Wala perpekto na ining kalibutan na mga igsoon. Mga higala, mga parinti.
Muna nga dili ta mula tawo. Hallelujah, bisan pa sa mga alagad sa Dios kaya di man sila perpekto mga kaigsunan. Diha sa church mga kaigsunan dili ta mulantaw diha mga kaigsunan. Sa mga butang nga atong nakita nga lumalabay lamang mga kaigsunan. Ang importante sa atong kinabuhi nga kita maghinursol mga kaigsunan. Every time nga makabuhat ka ang mga salakod, dili angayan sa tubangan sa Dios. Nakay kasing-kasing nga mahinulsulon. Hallelujah. So, mubalik ta sa Dios mga kaigsunan, ingon ang Biblia, ingon ang buhat, Acts 3:19. Mga kaigsunan, ako balikod pagbasa. Busa pag hinulsol ka mo, o balik sa Dios, aron papaso niya ang inyong mga sala, mga kaigsunan. So, ingon ang pulong sa Dios sa unang Juan 1:9. Nga kung atong isugid, direkta nga to sa Dios. Ang Dios nga atong gilagaran, andam nga mupasaylo. Ganun na siya nga mupasaylo. Andam siya nga mupasaylo sa atong mga kalapasan. Muna nga importante nga kita musugid mga isugid. Isugod ito sa Dios. Hallelujah. Ang tanan natong mga nahimo nga dili angayan at ubangan sa Dios. So kitang tanan mo balik sa Dios mga kaigsunan o mga nalagad ganha kaniya. Ako usbon mga kaigsunan mga higala nga ang tumong o tinguha niining among gibuhat mga kaigsunan para kanatong tanan aron kita makabaton o kaluwasan. Mao ni tuyo tumong mga kaigsunan nganong nagpadayon ang maayong balita nga giproklama o gisangyaw sa matag kinabuhi sa tao mga igsoon tungod kay ingon ang pulong sa Dios nga gusto niya nga ang tanan makabalo sa tibuok kamatuoran. Ingon ang Biblia nga gusto sa Ginoo nga maluwas ang tanan. O mubalik sa Dios o mga lagad sa Dios mga kaigsoon. Ako usbon, hallelujah, aron kitang tanan maluwas. Igsoon igala ako mga parente nagkinahanglan tag kaluwasan nga gikan sa Dios. Amen. Nga naman tungod kay ang tanang tao nakasalaman ug nakabsan sa himaya sa Dios. Roma 3:23. Ug ato usab mabasa sa Roma 6:23 mga kaigsunan nga bayad sa pagpakasala kamatayon. Apan salamat sa Ginoo sa iyang mga pulong. Kaya ang walay bayad nga gasa sa Dios mao ang kinabuhi walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus nato maangkon o makaplagan mga kaigsunan. Igsoon, ako usbon, ako mga parente nga kinahanglan ta og kaluwasan. Naipasahay ka sa Biblia mga kaigsunan, aking panapos sa atong mensahe karon mga igsoon. Naipasahay ka sa Biblia nga ang usa ka tawo mituo. Siya naluwas o dili na kay siya naluwas. Giapil sa Dios ang iyang tibuok nga panimalay. Ato basahon ang buhat buhat 16:31. Aking panapos sa atong mensahe mga igsoon. Buhat 16:31. Kini tao mga igsoon nga mituo, siya naluwas. O dili lang kay siya ang naluwas mga kaigsunan. Giapil sa Ginoo ang iyang tibuok nga panimalay. Praise the Lord, hallelujah. Nindot kayo mga igsoon. Buhat 16:31. Okay. Praise God, dalay mo ng Diyos. Tara mga igsoon. Buhat 16:31. Sila mitubag sa ligi ang Ginoong Hesus. O maluwas ka, lakip ang imong panimalay. So sa lain nga hinubay sa Biblia, kung mutuo ka, dili sa akong Biblia kay salig man mga igsoon. Saligi ang Ginoong Hesus o maluwas ka, lakip ang imong panimalay. So dili mga igsoon, ang usa ka tawo kung siya musalig o mutuo sa Biblia o mismo ka Ginoong Hesus. Kung siya uman niya madunggi ang mayong balita, yang gituhuan o yang gidawat ang mayong balita o bisan pa si Ginoong Jesucristo ingon nga Ginoo manluwas sa iyang kinabuhi. Ang Biblia nagingon mga igsoon nga kung ang tao mutuo mudawat ang Kristo ingon nga Ginoo manluwas siya makabaton o kaluwasan. Maluwas siya o dili lang kay siya iapil sa Ginoo ang tinuok niyang panimalay. Muni mo pasabot dali mga kaigsunan.
Hallelujah. So mo ni tuyo, mo ni tubong mga igsoon. Nganong nagpadayon pagsangyaw ang maayong balita sa kaluwasan para kanatong tanan mga igsoon. Aron kita maluwas. Maluwas ang atong galag. Aron kita makabaton og kagawasan o kaluwasan diya sa pagpakasala mga kaigsunan. Aron kita mahimong gawaston. Maluwas ka sa atong mga sakit palagian. Aron kita makagawas, makabatuntag kagawasan diya sa kalisod sa kinabuhi mga kaigsunan. Sobra na kayo pagpadagdaog sa mga demonyo o mga yawa mga kaigsunan. Hallelujah. Kaya imong nasilatian karon mga igsoon. Gusto sa Ginoo nga ikaw makagawas niya na. Gusto sa Ginoo nga ikaw maluwas, igsoon, higala, nga nasa imo ang kinabuhi. Hallelujah. So mo ni mga igsoon, ang tuyo o tumong sa may malinanganong nagpadayon, pagsangyaw, ginabalik-balik, o pagproklaman, ginabalik-balik, o pagpadayag sa atong mga tagsatagsa o mga kinabuhi. Kaya ang tuyo o tumong niini mga kaigsunan, aron kita makadungog sa tinud nga mensahe sa kaluwasan. Human kita makadungog atong buwan ang may balita mga kaigsunan. Human kita nito atong ipasulod-sulod sa itong kasing-kasing ang Biblia ang maayo balita mga kaigsunan o labaw sa tanan atong dawaton si Hesus ingon nga Dios Ginoo og manluluwas sa atong mga tagsatagsa ka mga kinabuhi mga igsoon. So dalayon ang Dios mga kaigsunan sa kumensahe karon mga igsoon o dili na kumutob mga kaigsunan mga higala mga parente. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw o pagpadalingog sa pulong sa Dios. O aki sa itong pagpadayon ayon sa kamughawa niya sa atong live. Padayon ta mga kaigsunan tungod kay aduna pa atong senior pastor nga mupapit usab sa budawanon nga mensahe sa pulong sa Dios. Aron kita makabaton sa tinuod nga kagawasan, makaangkon ta mga kaigsunan og kaluwasan sa atong mga tagsatagsa ka mga kinabuhi. May hapon mga igsoon, mabiling ka mo diha. God bless.